Ang susunod na programa ay Red SPG, may istriktong patnubay at gabay ng mga batang manonood. Dapat may mga ginikanan ha, may tema, lingwahe, karahasan, sexual, horror, droga na hindi angkop sa mga batang manonood. Kaya mga kabisyo, huwag seryosohin ang video. Oy, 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 Ginoo ko. Oy, oy, oy. Mga pilman. Na welcome to my vlog. Na kuya, mani ang binu. So karon guys, maadto mi og kuan laha Bernardo kuno kay maghipos og humay. Unsa kauban ni ang mga atabs kay wa jud bugoy lingaw guys kay mag-vlog na lang ta karon bahalag way kuan. Kay wala man ta kuan ugma post man ang mag-vlog lang daron na kauban na sila. Mga batos-batos nga way mga post. So mukuyab ko nila guys kay arang maka-video pod ko. Usa kun atong tinawag bayan ng Bernardo dako ba? Kuno kuyog na lang jud ko guys kay no choice jud ko kay pamati may vlog karon manong kuyog ta. Lo. Mapit ta ari this bay mairot dito. Pero inita guys on Usa alas 3 mo siguro ron. Unja grabing inita gyapon ha? Alas 4 kuno guys. Init gyapon. Ano siya palaban sa Snapchat? Picture me guys. Nagsino-sino man po lang naong guys. Basta na ay sunrise. Sunset di ay. Gabi na dari. Manig kabasakan nilang kuan guys. Ni tanik man siguro alingig. Mani lang basak. Dako kadyo pud guys. Dako pud sila kuan guro dani mahumo kay dako man sila basak guys. Langit-git na rin. Miss ko anda rin na natos forest kay. Napasounds na po. Mas CPR. Labas. Sila Bernardo. Ipasunog humay. Sila. Lami jud ingat dai kay para maklaro jud pod na Hinlo am na dai. Ay Ginoo ko sobrang init sa kalibutan ngayon. I cannot explain hard more. It's very hot of the Philippines. So that why the Philippines very three season, the summer. Tato 3 season summer. Winter. Gusto niya ang pag-vlog ron. Oy, mara magwalay mga tingog-tingog. Wala ka purpose. Wala namin nagmas guys kay arang kaya miss highway nag-agi. Dami sa kalabungan. Makita man sa kalabungan dari guys na Kaya may hipos sa usa mo tong humay nin Julin kanang ipagaling. Ipagaling dit solen. Ay puson ra. Ay puson na kunda. At ba nata sunrise. Sunset. Sunset tayo ni. Kilangaw naman ta. Manang lakaw ra taglangaw. Pangapit mo bisan na biyabas. Pero inita jud guys, oy. Ani mi sa una guys kuan. Mga biyabas. Kaya kog space mo dara Lami og kuan diri guys na ay ma-position kay dakong space. So lami pug hangin dari na Sa una guys dam ni. Dam na sa una pero karon gihimo na siguro. Ba na naman lalabong naman. So grabe fresh dali basta sa bukid jud fresh ka jud. Party inita ay tagi. Uy. Ano ba agi alam dari guys? Una kana tuman labong na. Labong nga ray adto di ay. Hay biyabas na may banakon. Among good nakita biyabas. Na mo tagbo yun nimo kiss ning banakon patay.
ituwa dyan. Kamu gue biyabas bunga. Gue biyabas bunga guys, uy. Uy, kisa nambay ara. Naanay, bye. So, party ini to guys, uy, nadaot, nagahong skin dan eh. Patay, mahal ra ba dyan ni ka dyan. Ipalit. Hello guys, welcome back. So karon na bike na punta kay bahalag init. Bahalag init basta kita magpadayon tanin duha. Magpadayon ta bahalag init kay ako ning kuya ako dapat may kwarta. Libre ako nin do. Gusto ra sa agi. Uy, kwarta. Ato gusto ako an Bernardo. Utang. Mani ang mabinuhi guys, tagko na. Asa ra ba to? Barok ag sounds pag CPR tatatay ra TikTok ron. Mana mga binuhi guys, kani duha ka buok baka, kana isa ka baka, kana anak sana padako sa nag-aadyo. Nan tan-aw man ka. Tan-aw siya. Ang kaning usa ka puti guys. Mani ihaw nag-birthday na pohon kay harong bunga-bunga pud ba pohon. Di kaning basak guys, mani awang basak sa una unsa ang gipinda kay lang problema. Na magpakitag kadakon sa kuan guys, ahong kadakon sa bulanghoy. Limbarok. Napo ko'y kanding guys, so jaki sa gusto mo pat og kanding diha. Bisi ganahan mo ano ibaligya murag lain murag palo jud ning kandinga. Murag palo jud ning kandinga na, nilap man. Na tengah sa vlog. Oy ginoko. Oy. Mga man. Na welcome to my vlog. Na kuya, mani ang binuhi guys. Nagpautog ko no guys. Uy, manang binuhi guys karon. Anang ibaligya kay kuyaw ning kandinga. Way pilig takmag. Manang na kuyaw jud ning kandinga jud. Kulbaan mi guys, sanagan mi kay ning na mas ubos ning barog sa ang binuhi nga kanding. Mga to ang ibaligya tong kandinga kay kujaw to wat pili. Malaki, mabayot, matumboy. Aw. Patong-patungan. Mani ang balanghoy guys na. Ano yung balanghoy sa una? Ibaligya po rin natin na igbay anak kay kanang watay pamugas lagi, baligya po natin na kay watay pamugas. Unja, mananghid po ko guys kung pwede pang malarot diha kay ako man sa unang yuta. Unja, may magkuan na ta guys, mananghid na tag-iya kay sa una ako may tag-iya, karon di na kay ibaligya naman. Maayos kung pwede ba to larota, laro na yung larot tas kibalanghoy kay lami pughad ni kayo guys nga bulanghoy. Lami ka adyo na mo ni kinabuhi tas bukid guys. Kung waay bugas, madali ka na malagot mon. Mga kamuti, mga mais, pero ayaw mo palabig ka mga mais ug magpautot-utot mo. Ayaw palabig ka bulang mo ka mautot-utot. Dapat kung sa lutoon, tarungon jud luto ninyo. Ya aray. Yabas di. Ay lagi pa sounds. Masipi atari atong sounds. Ikulbaan ko skanding ganina guys. Uy. Paningot jud ko. Uy, ay abot na dadari guys. Uy. Ay kibal, nako na lugar lagi di ayari. Abot ta guys. Dadaari. Bawa asig bon jud kumay. Len asig ibog jud kumay. Hipos naman. Kana kay tinawag ilang humay guys at tanawon nagilang humay. Shh, gamay ra. Tinawag ilang humay guys. Tungod sa mga nagbantay. Uy, Ginoo ko humay pa ba ni? Nawa guys, humay pa ni. Humay. Ginoo ko man way nga taas magbantay. Naman res. Lulito ari Lolo. Ha? You know? Guys, man di na ni humay guys.
trapa naman siya kisod na, trapa lang gihipos na kay ilang ipagaling ko no jara. Pero tungod sa nagbantay man na ritsura. Wala nagweta kanino. Nami sila pug bahay dari guys na. Nami po sila bahay. Aman nagtao gani. Asa tao? Kami nagsaba-saba mi dari bisig tag iyas ba patay iro. Patay iro. Ay. Mimirekan ah. Karira, ayaw ko kay nag-vlog ko. Uy, nanguwag na pag iro, bastos na iro. Ikaw magud mo tayo gira pa uban pug ka. Sama. Pa, tarawag iro guys, grabe naghana. Murag upat ka buok mo bira dani. Ang ako andam na jud ko mudagan guys kay ilabok ko na no. Tara na nuul na. Nuul na guys, pat. Ay, upat mo rihano. Kari upat pumidari dia. Upat midari. Oh, upat sila to guys na. 1 2 3 4. Dari pod upat pod me. Handa na mo? Hoy, handa na mo? Handa na sila guys. Sige. Handa na mo ka. Ala, sige, sugod ako sa guys. Na, sugod akong kauban. Kana. Hala, patay. Talawan mag ang grupo guys. Guys, talawan mag ang grupo. Nangatras, uy. Ano dude guys na? Uy, ginoo ko upat ka buok. Stoy. Nag-vlog man ko toy. Nag-vlog ko toy. Ay pangusig, nag-vlog. Oli, si hi sa vlog. Si hi sa vlog. Si hi sa vlog na. Uy. Uy, friend ba sila guys? Na, friend. Oy, unity. Keep the unity. Hala, keep the unity. Hadna, sige usig. Kung sabay lang kiusig nga. Kagwapos vlogger. Baroy. Friend ba sila guys na why problema kay friend sila sa mga iro na ni kani mga iro guys di buta kasabot kay nangusay magbugo na say di mo nangusay mo labing-labing na nagsun na sila gumay mo ni mga batang Rudy mo ni batang Rudy guys mga buutan ni sila kaning isa ka baji kani di mo maang-ang jud maminjo kay mo ni mga rasahay ang katong usa mga ninghay na di mo markan si maminjo man ni mga baji mahal na og paliton. Mo nilang bahay guys, atong tanaw ilang bahay. Lamin may bahay ni Kuya Bernardo di iPod guys na. Mo nilang bahay guys, katong gibora nila nani. May tagiya sa bahay. Ikulbaan nadublik ang kulba guys, ikulbaan ko siro, ikulbaan ko skanding. Nagdubli di mao katog ani ka ha. Uy. Kulbaan ko guys kay Dani good guys ning mga bahay din is babaw kami mga sakto jud guys ang mga babaw mga lamig bahay hindi kami mga ubos mga bisag bahay sunod guys ug madato mi ug mabali ag panahon o mabali ag yuta mababaw mi silang ubos sila na poy mga bisag bahay kami na poy malamig bahay ana jud kinabuhi. While gahawat ta guys nga ilahang gihipos ag ilang humay. So pag nun sa nagkaridyo kay murag gikulbaan ko irob sig paakan ta sig tag si istorya watay ka miog iro nga nabuang mo sila tawhanan sig istorya na lamang duul na. Ana man pag mo sa naog kamera guys kinay iro kulba kay nuul na sila. Asa sa pag nun oy. Toy. Hoy, paminaw mo ha. Mukaon kog iro. Hoy. Paminaw mo mukaon kog iro ha gara-gara. Ayo jud magpaaka ako jud unang paak ninyo ron. Na nagibugno na isug po rin mga irua high blood di maayo kan unay mga irua kay high blood so hello guys welcome back again so nakita mo din so nag-iro nga nang gibugno na po sila unity pod guys maayo po ni mga iro kay unity inja karon man may kuan sa humay hipos so murag dahil na siro ko mag-end oh nakita din sa sunlight guys di ba lami ka jud guys ag sunlight so din kanina siguro ko mag-end guys kay ladyo pumibot ang baktasan sa init pod atong balikan nagkanding guys kung sa reaction ni jag balik mi mo duod jud pod ka kay nga naon siguro nga naon siguro
Mana atong obserbahag balik ag kanang kanding guys. Krabing inita po dari guys. Oy, pero di man siya karon murag na climate change na siguro lagi kay nagbaylo-baylo na siguro adlaw ba kay init na tud kaadto as hapit na 5. Unja nan ang tag-iya gani abot na abot na pag uli namo na abot na pud sila sa sayang na mangon ta kog mga balanghoy. Wa nakalimot pud guys. Unja karon nahinay pud baktas kay humana magkuan bukat silang humay dya kay pagaling ko to dya atong balikan na kanang kanding guys nalingaw ko sa kanding kay paduo mo paak atong tawag kanding kung sa reaction sa kanding balik ron kay malingaw po ko rin mga ngani kan ang tawag ayang pangalan guys ay si pilat ang pangahas kanding pilat oh la hulo ni action sa pilat ana pa siya guys dali sa mag-istorya Shh. pilat dali sa nagang kanding dari guys ang inita pud kayo guys na pilat busy sa kaon day guys na busy Shh. me ay busy jud siya guys di na nato natagdon guys manarin do na pilat Alisa pilat. Alisa, kaya mag-istorya ta pilat. Alisa, uy mudagan ta. Muda doon kandiya guys yung magturo. Padung. So, ay tataman guys, nalingaw. I hope nalingaw pud mo sa mong vlog karon. Nga nalingaw pud mi tabay sa mga iro ug sa mga kuan, makalingaw pud na yung mga iro guys, uy. Ja ako murag ako re taw ari guys kay ako re mag-istorya. So pasensya na sa kamera kay agato ang kwan karon kay lami ag hayag oh. Gikan nas Ginoo gi-providean ta. Unta dayon ako mag-end guys, daghang salamat og adyaw kalimti i-like ug subscribe ang akong YouTube channel kay especially sa mga Bisaya diha. Mag-support ta each other kay you know, we are one for all for one, di ba? So daghang salamat guys og hanto na pud sa uban og abangan ninyo mga ikalimbang ulang para sa next vlog is ma-notify mo. Then ayaw po di-escape ang advertisement para magka-sweldo na ta guys. Ayan, inita. Siguro dahan salamat. Bye-bye. Karon guys, lapit-lapit sa may karon sa bijabas kay lami kuno bijabas ari. Kaman. Oo, tidak po. Dali Ano mo na tani mo sa gunoy. Dapo daghan ka di Uy, ayo tao. Ako ato biduhi ko ana. Nana sila guys, nungo na sila biyabas. Di ba na ko dani ha? Okay lang. Ayan, malaki. Sila lapinik ani guys. Okay lang. Tabi. Tapalo ta. Darong ba? May sigit-sigit mo ka. Nadagko kayo guys. Oh? Ano? Dami pa mga biyabas aria guys. Kaya na pakag lapinig. Patay. Kaya may biyabas guys. Unja. Agbaka na pong. Ang labat pa. Agbaka na po ni trippingan ni Kuya Renston guys. Shhh. Chiki-chiki! Oh, yung chiki-chiki yung pangalan guys na ha. Chiki-chiki! Wala. Napungot na rin siya guys. Tana, uy, muhit na ta kayo bisig sungagan tara na. Nakaka na biyabas guys. Ay taagis kunutan sa baka. Arong amuhatras sa jag manungag. Na, isipat na! Hala, uwi nakapuha man na ko guys! Nakuha mo na